Siya si Marife, isa ka single mom, naay isa ka anak, ug grabe ka pinangga niya ni. Buntag udto hapon, kayod perminti, para lang masustentuhan ang iyang nag-inusarang anak. Pagkaudto, nagapanghugas siya plato. Inigkabuntag, nagasilig siya sa kalsada. Grabe ang iyang pagpaningkamot para lang mahuman ang iyang anak ug pag-eskwela, ug mauni ang iyang istorya. Matay ko kwarta mabi. Wala ka na ko. Hari ka matuday na. Nakoy 100 rin lang ko. Ang tingha, pag uli lang dayon. Maripi, okay plano, ubalin og trabaho? Idaran na ra ba ka? Wala na siguro. Konsinto na ko, unsay naasa ako ah. Ah, mao ba? Depende sa mo ah, ikaw good. Ako mga classmate, yung mahalod sa bag, sapatos, nalitig sa nina. Ma, paano sa kayo ka makabalad lang yung trabaho? Kaya mo ginhawat ng kinabuhi. Sige lang di. Kaya kung makasweldo ko sa ako ang sinilhigan, palitan ti ka usa nina og sapatos og bag. Di ka po na ko sa kinabuhi, nga pait kita. Asa naman to si Angel? So oras na, malit na may ani ba? Angel! Angel! Tara, malit pa ta! Abi na kung sa village ka nagpuyo. Squatter lagi ni. Ay, nak! Kao na nak! Nasaan ka ma? Aman mo? Dili. Katabang na mo. Tara. Tara, tara. Wala niya damha nga ikaulaw di ay siya sa iyang anak. O grabe ang kasakit na iyang nabatian. Wala niya damha nga aduna di ay siya'y sakit nga gidaladala. Ma, may makaon? Dapat man, ibalhin na kagayang trabaho. Kulit ko, sa pagkaon man lang. Ma! Kabalo ka, ma, gikan kong eskwelahan. Grabe ang mga activities, kapoy kaayo. Ma! Kung kabalo pa lang ko yung anay kong himtang, darin, kuyog ng kusang papa. Nak! Palihog kong tubig, nak. Unsa? Di ba anak bakunin mo? Dapat ikaw matiman sa kuha. Dili kaya ako matiman sa imuha. Nabaliktad ba hinuon ng panahon? Ang pagpangga o pag-atiman sa iyahang anak. Kasakit ra di ay ang ibalos sa iyaha. Maripi! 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 Day! Pamanin mo, asa?
Asa mama ni Buday? Duha na kada, wala sa ni duty. Nadiha, nagpasakit-sakit. Kiday, ito na ko. Ma! Ang siya ng orasa, wala kay planong tindog, masigira kang lubog. Ma! Ma! Overacting na kay kama ba? Og niabot ang oras nga nipanaw na siya. Bisan pa man sa ulahi sa iyang paginhawa, aduna gyapon siya gibilin para sa iyang anak. Mas gipili pa niya ang bag ug sapatos kaysa sa pagpatambal sa iyang sakit. Bisan pa man gisalikway siya, gikaulaw siya sa iyang anak. Pero gipakita gyapon niya ang iyahang pagkainahan. Mauna kita, mintras buhi pa ato ang ginikanan, hatagan nato silag importansya. Kay basin moabot ang panahon nga mawala sila basig sa ulahin na ang atuang pagmahay.